Risk ni mong giingnan nga more serious. Maayong gabi ka natong tanan. Sugo sa maayong pamatasan. Ako gitahasan ni Mama Marilyn, mahadlok ang bukuanin niya. So sa walay pagduha-duha o sa pagpaubos, ngayon dahil kuanin niya. Sige ma'am. No? Kay agig dakong pagtahod. No? So salamat kayo Ma'am Lynn. Dako kayo ng pribilehiyo nako nga mo tindog dire bisan dili angayan. Sir Friends, pagkabalo nako nga hapit na day ka Mulakaw, nabukatan gid ko maayo. Ayay. Samot. Nabukatan ko kay daghan kay ko mga pangutana. Kinsa kayay mudawat sa maong hagit? Kay para nako bata pa lang ko sa Kansalua Elementary School, nakadungog na ko word nga Florencio Labiste, usa ka genius kay lagi sa St. Mary's, wala gyud dala-dala og libro. Og wa pa ko nagtudlo, wa pa ko gitawag sa trabaho nga teacher, naa naman ko sa Uslog National kay gatudlo gikuha man ko nilang ma-mercy yung Ma'am Carmelita Durens ug magtudlo og graduation song. Usa na si Kevin Eliseo ang akong gitudloan sa una nga usa na ka professional pod karon. Nakadungog ko ni Sir Friends, sige na ko nga kuan nga maayo gid kaayo siya nga magtutudlo og usa ka leader. Wala nagdugay, nahimo gid siya na akong leader. Di na ko siya matawag nga boss. Kaya ang usa ka leader, usa ka gasa. Usa kini kagasa kay dako kani siyang hagit ang grasya sa pagpaubos, ilabi na gid ang pagpasensya. Kaysa akong kabatanon, mas maayo pang magdalagbuang kaysa taong tarong. Ilabi na gid ang professional. Daghan kaayo kanato nga maigo dayon ang atong garbo kung koreksyonan ta. Daghan kaayo nato nga di makadawat sa kamatuoran ug di ta gusto nga malabuan. Lisod kayong pagdala sa usa ka mga professional. Pero si Sir Labiste, kaya kay taniya. Tinuod ang ingon ni Sir Felix nga handyman. Kami sa Tanawan National High School, kabaw ko makasaksi sila unsa mi kapalangga ni Sir Florencio Labiste. Provided me literally. Muraranin siya na mo og tatay. Sir, wala na may bond paper. Sir, wala na may kanang kwan. Wala na may trash can. Wala na may kwan. Electric fan. Sir, bisag sala na lang akong pangayoon. Unya, pinabundak pag Sir, wala na magod may kuan, sir. Pero si Sir, sige, ato na pangitaag paagi. Og daghan kay siyang nahimo sa Tanawan National High School. Og ako man ang gitahasan nga mostorya dire. Ako nangandoy, ako nangaliyo po nga unta mapadad-an mi og prinsipal nga sama niya nga anda mo sabot kung walay lesson plan. Bisan og for formality purposes na aron lang makapasa tinod kay naulaw na gyud og usa ko ana. May gani kay hapit na ang last meeting namo ningon si Sir. Ang kabukat-bukat ba sa dugan, ilabi na ginakong daghan kayong tahas sa gawas. In fact, give up na gay ako ang uban. Pag ingon ni Sir nga okay ra ta dili efficient basta quality. Nagtudlo ta sa klase. So murag nagaan-gaan akong kasing-kasing. Pero dala gyapon ako ang kabugat mo to ni sayaw gid ko maayo ganina bawi-bawi sa lesson plan. Wala sa kabaw ko mga kauban ato. Nga mauna lang gid last hirit na ako nga mahatag na ko niya. No? So si Sir Labiste very compassionate. Siya ang tao nga duulan nimo neutral gani siya sa iyang decision. Kay usa ka leader kung maminaw siya sa usara magkagubot gyud ang usa ka grupo. Pero si Sir Labiste na kayango niya, di gina niya himuon nga magkarambulan sa ka grupo.
naa siya sige sa tunga. Ug unta kung naa man diri ang sunod na mo nga leader, hinaot unta nga sa kinasing-kasing dako gid kaning hagit kay lain-lain gid ang tao. Kami sa Tan-awan National High School, I am very proud gyud nga kami nagkahiusa. O grasya sa Ginoo nga kaming tanan naninguha alang sa kalambuan. Muna ang usa ka stingog ni Mama Marilyn nga, ikaw mag-speech. O sige, wala dagang istorya. Aram na, wala na kuan. Balipan. O, para ang magkasinabtanay. Kami mga vocal gid kayo minister. Kung siya among gibatik. O si Sir Labiste, kanunay, embracing it with open arms. Bisag kapoy na kay siya, bisag lagot na kay siya siguro, kay tao ra baya siya. Bisag nahutda na siguro siya, pero si Sir Labiste, open arms, nga nisabot na mo. O, kita tanan karon nga naa karon ilabi na ang Oslob National High School nga kamudzoy among himuong gihimong leader kay kamo may unta na ay ipadala sa Ginoo nga kita magkayusa alang sa usa ka goal, alang sa kabatanunan o of course para na sa kanatong tanan sa atong benefits. Sir Labiste, personally, thank you kay Sir. Ma'am Lynn, thank you kay nakastorya gid ko diri. And in behalf of Tan-awan National High School, that would be all. Thank you kayo, Ma'am Riz.